ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala, dili ninyo mapasaylo, dili sa pinipasaylo. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw kini may balita ngadto sa tanang mga tao. Ang mutuo ug magpabunyag maluwas. Apan ang dili mutuo siluta. Ug kini maong timaan sa gahom nga mabatunan nila nga mutuo. Sa akong ngalan, maghingilin sila mga yawa ug manunti sila lain-laing sinuntihan. Kung makakupot sila mga has o makainom sila kilo, dili sila maunsa. Itapion nila ang ilang mga kamot sa mga masakiton